Nanawagan karon og tabang pinansyal ang magabanay sa usa ka 21 anyos ka babae kinsa ana karon sa ICU sa usa ka pribadong hospital. Kini human nitabang sa usa ka senior high school student nga nakuryentihan sa usa ka grounded nga poste sa barangay Agos, Lapu-Lapu City kagahapon sa buntag. Aniya ang report. Dayag pa ang mga samad sa lawas ni Daryl Bayarkal human siya makuryentihi dihang gitabang niya ang iyang live-in partner nga si Dinalyn Daguhoy. Si Dinalyn, 21 anyos, anaa karon sa ICU kay nakuryentihan dihang iyang gitabang ang 18 anyos nilang silingan nga si Adrian Hugalbot nga nakuryentihan sa grounded nga poste. Gahapon sa buntag mga alas 7, na nilamba dire. Moto nakamata akong pares. Iya akong gipukaw kay na ako ngay tabang. Dagan siya, pagdagan niya, dire na nihikap siya sa katong laki ba. Paghikap niya dito nahagba na siya. Moto ni gawas buko ni sunod. Kaya akong tabangan unta. Paghikap na ko kusog yung kurinti, nalagpot ko dire. Parok akong yung mga garas. Matud sa mga residente sa dapit, may pipila na kanila ang nakahibaw nga grounded kining maong poste apan wala lang mabutangi og pahibaw alang usab sa uban. Niadtong higayuna natunong usab nga kusog kaayo ang uwan ug nagbanaw ang tubig dinhing dapita. Si Adrian nga naagi ni ubog sa tubig ug nakahikap sa poste. Sa unang adlaw pa lang nga nasud sa ICU si Dinalyn, moabot na sa 44,856 ang bayranan nila sa tambalanan. Busa na nawagan karon og tabang pinansyal ang iyang mga kabanay. Ang iyang live-in partner nga si Daryl kinsa tour guide sa island hopping, wa pa usab makabalik og trabaho kay nanakit pa ang lawas niini mugna sa pagkakuryente. Sa pikas bahin, gihaya na sa ilang panimay sa sitio Agos Gamay, Barangay Agos si Adrian Hugalbot. Senior high school na unta si Adrian ug sakop sa varsity sa ilang tunghaan. Kagahapon, naglawog lang siya sa mga manok dihang aksidente niyang nahikapan ang grounded nga poste nga may kutlo gilayon sa iyang kinabuhi. Kudong diha lang kaya akulay malawog sa manok. Wabo kay bawang ni apa siya nako. Ya diha po ikan lang uyab sa katong nakuntihan nga critical pod. Siya nan ang imong bata naapil ko kuntihan mo to pagdagan na kumamuan na siya ako sige bunot wala kapatay na dong puro na ka mama nagsukad pa ko nimo karon unsa may sukaran ako nawagtang naman siya mamo kay bawo ginasag unsa na ako sa kapinangga. Sa phone interview, gibutyag ni Agos Barangay Captain Jimboy Igot nga kun nasayod pa lang ang barangay nga grounded ang maong poste mapatrabaho unta dayon nila kini sa electrician. Nagtuo si Kapitan Igot nga posibleng wa matarong pagpahimutang ang mga electric wires nga nangaputol atol sa bagyong Odette. Atong pagbagyong Odette na naguba man to ang mga kanang wire ma'am niya. Ilang gitapog dali wala na nila ipagi sa kanang sa rack bitaw ma'am nga kanang kupot sa kuryente ba ila ra gibubud sa poste bitaw ma'am. Nya igrain hangin mabagnod mao to nga ni ground sa poste. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa Meko, kabahin sa insidente, apan walay opisyal sa ilang buhatan atol sa among pagbisita. Wala usab mutubag ang general manager sa text message. Hinuon na siren sa RTV Balitang Bisdak, gikan sa mga silingan sa mga biktima nga may mga kawani na sa Meko ang mibisita sa dapit kagahapon human sa insidente o gitrabaho gilayon ang grounded nga poste. Apan nang hinaot sila nga masusi usab unta sa Meko ang ubang mga poste sa dapit nga daw nangapaksi na ang mga electric wires. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.